Nakanindot din mga tats kay di na kapit og uling. Namin nagsugba, singit na lang ka. Tats, katong yatag nga tulo ka bug isda atong sugbahon kay nay kalasangan nito nga daghan ng ugba ba, magsugba ta dito. Turaw. Daghang ka sugba diri mga tats, galuto-luto. Tapos na po'y kanon baligya. Ini ganahan akong area. Achip yung matats. Ito masudlan natong tiyan ba? Oh. Kanon daw. May matagyan eh? Wala. Pila isa? 15. 15. Ari. Dagan mabuday no? Isa lang itong kuwan mga tats kay dagan kayo ni, hindi na tumahurot. Pag-gabi doon mo, hindi na. Ako rin isa. Apil ni. Joke lang. Okay na ni mga tats. Oh. Tala lang kag isda dire, pwede na ka magsugba. Nyapait kag kanon balik 15. Atchop na. Atchop na mga tats. Oh. Isudod nga paguron to, mawa pong lasa. Hapkok lang tirada matats. Oh, di ba matats? Pangayot nagtulo ka buok sa itong mga amigo, nya petag balik 15. Wa na sulbad na. Nakanindot din matats kay di na kapet og uling. Namin nagsugba, singit na lang ka. Namong yung mga libur diri nga dili maglungag ba, dagko ka dito. Dili magpaksyo, tapos dalan sa bangka. Ilang tagaan mga libur dito, ilang bayin-bayinan masud anon. Mga niluto ba? Kumbaga libre kaon. Duki man ang mga kabua. Libre kaon na sudan, kanon, na pwede luto. Sampai sa pas nubo matas, kabalyas. 15 lang yung gasto, busog na ka. Kanon, dagang kayo. Atchop na si Brado. May tirada. Kusniro pa, mapas mo. Tama tats. Kuwate baso mga tats, sulupin na sa pintag tubig. Ice water. Atchop na.